Abangan sa mga balita sa Siren 47. Mall voting sa duha ka mga mall sa Sugbo alang sa umabot nga eleksyon sa barangay ug SK gipangandaman sa COMELEC 7. State of emergency gideklarar tungod sa pagkaguba sa riprap sa barangay Sambagdos Dakbayan sa Sugbo. Lalaki nga ni kapyot sa bus nahulog patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa maabot sa Tungsibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Caballes. Kini ang Siren 47. Ug karon sa kompletong detalye sa mga balita. Mall voting sa umaabot nga pinili ay sa barangay ug SK gipangandaman sa Commission on Elections Region 7. Kinihuman ihinayon ang mall voting sa SM Consolacion ug Robinson's Galleria. Ang kasayuran ni hatod ni Patch Anthony Inso. Subay sa naghinangat nga barangay ug sa ganiyang kabataan kon SK elections, lakip nga gipangandaman karon sa Commission on Elections kon COMELEC ang mall voting dinhi sa Sugbo. Nasayran nga mahinayon gyud ang mall voting sa BSKA karong tuiga diin lakip nga ilang na-identify ang Robinson's Galleria dinhi sa siyudad sa Sugbo ug SM Consolacion sa lungsod sa Consolacion. Sama ni Attorney Lionel Marco Castellano, Acting Regional Director sa COMELEC 7, galima ka mga polling precincts sa barangay Parian ang ibutang sa Robinson's Galleria samtang lima usab ka polling precincts sa barangay Pitogo sa lungsod sa Consolacion ang ibutang sa SM Consolacion. Security plans already koan in place. So, ang ginabuhat na lang namo ron is kandak og voters information drive na atay mga posters is Parian dito po sa Pitogo to inform the people nga kining mga presinto adto magbutar. Gitugan ni Castellano nga wala rahinoy kalainan ang guidelines sa pagbutar sa mall o sa mga tunghaan. Apan ang bintaha kay mas komportable ang pagbutar sa mga mall tungod kay bugnaw man kini gumikan kay air conditioned man. Well, ang madiferensya region is aircon ilang lugar. Otherwise, the procedure for voting will be the same. Nasayran nga ang pagpahigayon sa mall voting o sa kinikamatang sa pilot testing diin posibleng himuon na sab kini sa mga umaabot nga pinili ay o galing magbalampuson. Fatch Anthony Inso, CCTN News. Commission on Elections Cebu Province pipahinumdum sa mga kandidato sa barangay ug SK elections nga mutuman sa tanang mga lagda. Nanawagan usab ang Simbahang Katoliko nga ipabilin ang patas nga pagpangampanya. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Dili na gayud mapugnan og nagpanikad na ang mga kandidato sa barangay ug sanggunyang kabataan silang pagpangampanya sugod ugma Oktubre 19. Mumay painumdam ang Commission on Elections Cebu Province sa mga kandidato nga tumanon sa kanunay ang mga lagdang gidagana sa ting kampanya. Matod sa tigbama ba nilang si Omar Mamalinta nga striktong gipatuman ang mga lagda ubos sa Fair Elections Act ug Omnibus Election Code. Din apil sa gipatuman mao ang saktong sukod sa campaign materials ingon man ang nahimutangan ini. Dugang pang pahinumdum mao ang spending limit sa matag kandidato nga tag 5 pesos matag botante. Reform Act of 2015, ang Omnibus Election Code, and other COMELEC resolutions pertaining to the barangay SK elections. So, pumufollow mo, Ana, huwag niyong tumlay. Kung isigutan na matang sa pagpangampanya sud sa napukadlaw, may painumdum usab ang COMELEC Cebu nga kinahanglan kutob lang sa pagpadayag sa ilang plataforma. Kini aron kalikayan ang kainit sa kawa sa pamulitika tugon na usab sa pagpakapin o mga personal nga pagpangatake. Of course, naamang gintay kinawag ng platforms of government
governments. So if they think that the candidate is really that serious enough, no, sa iyang plataforma di gobyerno, so we are going to lean on that particular candidate. Susap-usap ang panawagan sa Arsobispo sa Sugbo nga si Jose Palma karong ting kampanya. Mato di Palma nga sa kadakong responsibilidad ang pagdagan alang sa posisyon sa panggobyerno nga ilang gitinguha. Dungan usab sa painumdum ngadto sa mga botante nga kinahanglan ipabilin og ipatigbabaw ang kasagrado sa tagsa-tagsa nilang mga balota karong Oktubre 30. Our prayer is, unta, we should make election as honest and clean as possible, na wala walang violence, and of course we do not use any means that would destroy the sanctity of the ballot. That's one. Ian Navarro, CCTN News. Nibisita sa siyudad sa Mandawi ang mga opisyales sa munisipalidad sa Suminot sa Zamboanga del Sur. Pinanguluhan ni John Riel Mielo og Vice Mayor Proceso Estrada. Tuyo nila ang pag-benchmark sa maayong mga programa ug ordinansa sa siyudad bahin sa gender and development. Si Mandawi City Mayor Jonas Cortez ni padayag usab sa posibleng sisterhood agreement sa munisipalidad. Kuyog ni Mayor Mielo ug Vice Mayor Estrada ang mga department heads ug uban pang opisyales sa lungsod. Actually, aside nung ang Mandawi is a highly urbanized city and duol pod sa city proper itself, kanang nakita po namo nga daghag mga good practices ang Mandawi City nga angay sunon, no, sa mga lungsod nga sama namo. And daghan po mig nakita nga mga innovatives nga ilang gihimo nga pwede sa namo ma-apply sa mga lungsod nga we're on the right place, no, for choosing Mandawi para mamahimo nga model namo nga cities. Actually lungsod naman namo, but na sila yung mga good practices nga applicable sa Notice to vacate alang sa mga tag-iya sa fish pen sa wetlands sa Barangay Banilad, Kabangkalan area. Gikatakdang i-issue sa siyudad sa Mandawi. Samtang Task Force APAS padayon usab sa pagpanglimpyo sa mga nagbaranga drainage, pagtabang nasulbad sa problema sa baha sa siyudad. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gikatakda nga mo-issue ang siyudad sa Mandawi og notice to vacate sa mga tag-iya sa fish pen sa wetland o lamakan sa Barangay Banilad, Kabangkalan area. Sigo ni Attorney John Edo Ibanez, ang City Legal Officer, nga ilan ang giandam ang mga notices og nakipag-istorya na sa mga tag-iya. Si Ibanez nagkanayon nga giandam na usab ni Mayor Jonas Cortez ang hinabang pinansyal nga ihatag sa mga apektadong pamilya. Giklaro ni Ibanez nga ang mga fish pens lang ang ihawan og walay apil ang mga panimay duol sa lugar. Gusto sa siyudad nga i-clear ang mga fish pens aron mapalawman ang clog na nga wetland. Ang maong wetland o lamakan nag-function isip catch basin nga nag-south sa uwan o grand off water gikan sa mga kasikbit nga lugar sama sa Cebu City. Padayon na to ang pakighinabi sa mga concerned nga mga nagpuyo rito, no, katong mga fish pen owners kay ato pang santibang tibangon kaya panginabuhian sa nila, pero kuan magun ni welfare mangos kadaghanan na ato apong gi tan-aw. So ato ang mayor nag paandam pud, no, og financial assistance og ato apang gi ato padjong gi tan-aw pila kabuk ang beneficiary na adto. Samtang padayon usab sa pagpanglimpyo sa mga nagbaranga drainage, ang Task Force APAS, ato ang problema ato ang sulbaron. Sagad sa hinungdan sa pagbara sa drainage, ang daghang mga basura. Ang pagpanglimpyo sa drainage, gilauman nga makatabang sa pagsulbad sa problema sa baha. Hinuon temporaryo ra kini nga solusyon og tinguha gyud sa dakbayan nga makompleto ang drainage projects og master plan. Kay kani manggong ato ang task force karon og dili ni ubanan sa katong long-term solusyon. Magkadugay, magkakusog gihap, magkadagko ang volume sa tubig nga uwan o baha, maglisod yung tagapas. Pero karon na kaya pa nato, mao ni atong ibuhat yun, immediate solution. Sa kasamtangan, ang Task Force APAS nag-deploy silang suction pump sa mga lugar nga nakasinati og pagbaha sa higayon nga adunay kusog nga uwan. Mary Rose Sagarino, CCTN News.
Integrated Bar of the Philippines sa Sugbo naninguhang makabalhin sa bag-o nilang buhatan sa dili pa ang Pasko. Gihangop usab sa kahugpungan sa mga abogado ang gitanyag nga relocation site gikan sa Kapitolyo. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Mao kini ang nimutangan sa bag-ong building sa Integrated Bar of the Philippines dinhi sa Sugbo. Naabdan sa news team nga gitukod pa ang buhatan sa IBP Cebu ug IBP Cebu City Chapter tapad sa Department of Justice building sa M. Velez Avenue, Dakbayan sa Sugbo. Anaa sa 648 square meters ang gidak-on sa lugar, din mas dako kini itandi sa karaan nining building sa Capitol Compound. Mabot sa 90% ang nakumpleto sa mong building ug laumang makabalhin sila sa dili pa ang Pasko. Gikalipay sa mga katagkuan sa IBP dinhi sa Sugbo ang gitanyag nga relocation site gikan sa Kapitolyo, pinaagi ni Gobernador Gwendolyn Garcia. So it's very nice also that the governor also gave us a building nga iyag yung mismo gipa nindutan gyud for us. So gamay na lang mi gasto para makuan siya, para makabalhin mi only a partition wall to separate the two chapters. Napirma nitong Oktubre 12 ang 25-year usufruct agreement tali sa IBP ug sa Kapitolyo alang sa pagpagamit sa luna sa mong buhatan. Tungon nini, mahimo na sila makabalhin sa hinay-hinay sa ilang mga gamit ngadto sa bag-ong IBP office. I think we are given a couple of months, yes, para nga makabalhin. Kaya syempre our records, among hipos at me, no? Para ibalhin ngadto sa bag-ong building. Ipasali ginuo ng IBP sa Sugbo na magpabilin ang ilang matang sa serbisyo ngadto sa matag-usa, pinaagi sa ilang bag-ong buhatan. Gian Navarro, CCTN News. Muabot nga to sa usa ka gatos ka bilyon ka pesos ang giduso nga annual budget ni Cebu City Mayor Michael Rama alang sa sunod tuig. Kinina ang labing dako nga pondo nga gipangayo sa mayor sukad ni milingkod sa katungdanan. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy. Moabot na nga to sa usa ka gatos bilyones ka pesos nga annual budget ang giduso ni Cebu City Mayor Michael Rama ngadto sa konseho alang sa 2024 annual budget. Amaong pundo nga gigahinan sa syudad nga usa ka gatos ka bilyon ka pesos gidubli kini sa kasamtangan nga pundo nga 50 bilyones ka pesos karong tuiga. Pasabot ni Attorney Jeron Castillo ang City Budget Officer sa syudad nga usa nga rason nga pagsaka sa pundo tungod sa pakigbatok sa climate change nga naginahinay na nga nasinati sa syudad. Kini sama sa kalit nga pag-uwan nga makamugna og grabing pagbaha dayon sa dalan sa syudad. Kaming atong gubat sa climate change because of the flooding. So mali pinakadako because ang uwan karon dagko kay lusog, dugay pagit mahurot, so it has to be designed in accordance with present effects of climate change. Samtang alang kang Rama, itugyan lang niya ang pagtuon sa konseho sa annual budget nga giduso alang sa umaabot na unya nga budget hearing sa konseho. Gani andam siya nga mupatimaw sa konseho kung ugaling imbitaron alang sa pagpasabot ni ini. Kaya na ito sa opportunity, ilang manambas na ako. Nailang ko sa pamugos, punya, punidid nga, kanabang ako mo ato sa konsigo, wapa ko mo teks ako ang long decision. Sa pagkakaroon 7 bilyones ka pesos pa lang, ang nakolakta sa syudad, gikan sa mga buhis. Shiriza May Uy, CCTN News. Musunod, state of emergency gideklarar tungod sa pagkaguba sa riprap sa barangay Sambagdos, Dakbayan sa Sugbo. Kana uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Balik sa atong mga balita. Mga opisyal sa Barangay Sambagdos, Dakbayan sa Sugbo, mideklarar na og state of emergency human nga naguba ang riprap. Kini aron maabagan ang 7 ka pamilya nga maapektuhan sa pagpabakwit sa labing luwas nga lugar. Ang kasayuran hatod ni Shariza May Uy. Gipaubos na sa state of emergency ang Barangay Sambagdos human nga midahili ang yuta duol sa Guadalupe River kagahapon sa hapon. Kini magipaybalo ni Konsehal Jerry Guardo ang chairman sa Committee on Infrastructure nga iyan ang nakahinabi ang kapitan nga si Kapitan Ryan Asnar alang sa dali nga pag-aksyon sa pag-abag sa mga apektadong residente. Gibanabana nga mabot ngadto sa 7 ka pamilya ang gipabakwit gikan sa 6 ka balay nga namiligro nga mabanlas unya sa kusog nga agas sa tubig sa Sapa. Need nga immediate ang pag-clear dito ng area nga para lang at least kung dili kayo taas ang tubig, so at least makuha lang nila dayon, ma-clear lang
then stockpile nila dito sa site sa San Bartolos. Kanya kung magkakuha na sila o kuan, kay once ma-declare ang state of calamity, magkagamit silang barangay funds nila, kapalit silang siminto, kabilya, labor, para lang ma-repair. And then we will also send deployed na sa mga maintenance team sa engineering. Kinumduman nga kagahapon na personal nga gisusi ni Guardo ang pagkahunlak sa portion sa luna sa usa ka bodega sa Virama ngadto sa sapa nga mao'y nakita ang hinungdan nga pagbanda sa bahin sa barangay Sambagdos ug nihumok dayon ang pundasyon ni ini. Dali nga gipadalan sa engineering team ni Guardo ang dapit alang sa pagkuha sa mga debris nga naa sa sapa ug dali nga pagpatrabaho sa riprap sa duha ka barangay. Pagkuha sa mga tubat nga debris dito tapok sa ubos. So ang flow sa current paghampag sa wall unya naharang mas mga bato. So dili sa dampak sa pika side, wala siya, dili na siya free flowing ba. Dito hampag po sa pika sa atbang, dito sa Sambagdos. Ang problema kaya ang katong riprap wall sa Sambagdos, gamit sa nilang stone masonry, mura karaan, medyo kabok na dito ang pagkaangayang structure. Moto nga paghampag sa kusuking current, dito nibigay ang kuhan ilang riprap wall. Samtang gibutyag ni Kapitan Asnar nga ang maong apektado nga pamilya na lakip sa mga gigatakda nga papahawaon tungod kay nasulod man sa 3 meter easement zone ang ilang mga balay. Gani gibanabana nga muabot ngadto sa kapin usa ka gatos pa ka mga istruktura ang naa sa duol sa sapa nga papahawaon sa syudad ug gibalhin ngadto sa relocation site. Ang sa magmeeting pa ang DS, ang disaster, ang DWOP together with the barangay anamam, no. Actually appeal man gina sila sa 3 meter easement kato bitang ipa-clear ni mayor. Ang problema ang muna ang relocation site din. Sa pagkakaroon kasamtangan nga gipahimutang sa barangay Jim ang mga apektadong pamilya nga gipabakwit. Sherry Zamiuy, CCTN News. Senador Sherwin Gatchalian pabor nga i-certify nga urgent ang balaudnon nga himuong mandatory ang ROTC. Kiniisip pagsuporta sa priority bill si Presidente Bongbong Marcos. Ang kasayuran hiatod ni Gian Navarro. Kinanglanon alang ni Senador Sherwin Gatchalian ang pagbatunog igong gidaghanon sa tao nga mualagad alang sa depensa ug panahon sa kakulian. Maong pabor siyang i-certify as urgent ang balaudnon nga himong mandatory ang Reserved Officers Training Corps kun ROTC. Nasayran nga usa ang mandatory ROTC bill sa mga priority bills ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Sa kasamtangan, mula bang pa sa second reading sa Senado ang maumbalaod nun? Matod ni Gatchalian, nga gamay ra kayo ang reservist sa nasod alang sa pagresponde sa bisan unsang matang sa suliran sa katilingban. Duga pa nini nga layo ra kayo sa 300,000 ka mga army reservists sa nasod nga Israel, kinsang midepensa alang na sa ilang nasod. Maong gipanginaut niya sa mga kauban sa Senado nga muoyon sa lakang aron mudaghan ang mga reservists sa Pilipinas sa umaabot. Nim panahuna, voluntary pa ang pag-enroll sa college students sa ROTC. Gian Navarro, CCTN News. Nakighiusa si Cebu 3rd District Representative Pablo John Garcia sa pagtataw sa liderato sa Kongreso taliwa sa issue sa confidential funds. Gipalanog sa online post si Garcia nga walay confidential and intelligence funds ang House of Representatives. Dugang pa nga walay irregular nga pagpagawas sa pondo maong nakapasar sila sa Commission on Audit. Kay numduman nga mipasangil si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga gisabutahe ni House Speaker Martin Romualdez ang confidential funds nga gipangayo ni Vice Presidente Sara Duterte. Gi-reallocate ang confidential funds sa Office of the Vice President ug Department of Education ngadto sa mga ahensyang nalambigit sa soberanya sa nasod. Gisuspenso ni Presidente Bongbong Marcos ang pagpatuman sa Maharlika Investment Fund aron ipaubos sa dugang pagtuon. Matod ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga tun-an ni Marcos Jr. ang implementing rules and regulations sa balaod bahin ni ini. Kini aron masiguro ang transparency o accountability sa investment fund nga pinasikad sa Republic Act 11954. Hinungdan nga miluwat o kamanduan ang Malacanang ngadto sa mga kadagkuan sa Bureau of Treasury, Land Bank o DBP alang sa dugang pagtuon sa Maharlika Fund.
Delivery permit nga gipahamtang sa siyudad sa Mandawi alang sa mga sakyanan nag-deliver og pagkaon tang-tangon. Kiniisip pagtuman sa mando ni Presidente Bongbong Marcos sa mga LGU sa pagtangtang sa pass-through fee gikan sa maong sakyanan. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Tangtangon uniya sa siyudad sa Mandawi ang gipahamtang niini nga tinuig nga delivery permit alang sa mga sakyanan nga nag-deliver og pagkaon. Si Attorney Lizer Malate, ang Executive Secretary ni Mayor Jonas Cortez og pangu sa Business Permit and Licensing Office kon BPLO niingon nga mutuman ang siyudad sa Executive Order Number 41 ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nagmando sa mga local government units sa pagtangtang sa pass-through fee gikan sa mga sakyanan nag-deliver og mga pagkaon. Ang EO nagtinguha nga mapaubsan ang gastuhon sa logistics o mapugngan ang pagsaka sa presyo sa mga nagunang palitunon. Although ang among standi ha is that dili man mi wala man mi nagtax sa goods. Wala pod mi nagtax sa entrance. Ang among gitax is one time ra na siya, which is there is also a different law ana nga nag-allow pod ana. But again, aron lang pagpakita sa tong suporta kanang ang mayor kay will be pushing for the kwan, for the issuance of an ordinance nga makahatag tag moratorium ana aron ma-waive ang fees. Ang delivery permit sa syudad nagkantidad sa 500 pesos matag tuig depende sa gidak-on sa mga sakyanan. Sa ilang datos, dul ang 350 ang gidaghanon sa motorsiklo nga narehistro, samtang 3,000 ang four wheels o gubang dagko nga sakyanan. Si Malate nagkanayon nga dili ra maapektaran ang collection sa syudad. Sa baguhay lang, ang National Union of Food Delivery Riders Cebu ang nihangop sa maong EO og nang hinaot sa gilayon nga pagpatuman niini sa Tri-City sa Cebu, Mandawi og Lapu-Lapu. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Musunod, lalaki nga ni kapyot sa bus na hulog patay. Kada uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita. Trabahante sa usa ka tunghaan patay human natagak sa minibus duol sa Cebu South Bus Terminal. Nasuta sa pasiunang imbestigasyon nga nikapyot ang lalaki sa sakyanan una pa natagak. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Patay na nga nadangat sa tambalanan ang usa ka 57 anyos nga lalaki nga tagalungsod sa Barili human natagak sa gisakyang minibus duol sa Cebu South Bus Terminal Dakbayan sa Sugbo. Nagtrabaho ang maong lalaki sa usa ka pribadong tunghaan sa Dakbayan sa Sugbo. Maong kagabi, nisakay kiniyog minibus pauli sa Barili. Nagdumili una sa paghatag og pangalan ang kapulisan sa maong lalaki ingon man sa bus driver nga nalambigit. Bato ni Police Captain Mark Don Alfred Lianza, ang hepe sa Abellana Police Station 2, naabot ang lalaki sa South Bus Terminal aron musakay sa bus. Iya kining gidagan og dayong kapyot nini sa gunitanan sa pultahan sa gisakyang Chanliner bus. Apan nakabuhi ni nga may hinungdan nga natagak og naligsan pa sa ligid sa sakyanan. Daling mirisponde ang mga sakop sa Abellana Police Station human makadawat sa alarma o gisuwayan pa pagdala ang lalaki sa Cebu City Medical Center apan gideklarar kini nga dead on arrival. Gitanggong una sa police station ang driver sa Chan bus liner o gikatakdang pa sa kaanog kasong reckless imprudence resulting in homicide. Si Carmen Quijano, ang manager sa CSBT, nagkanayon nga dugay na nga patakaran sa terminal nga kinahanglan ang tanang mga pasahero musud gayod sa terminal aron luwas nga makasakay. Giauhag niya ang Cebu City Transportation Office nga palig-unon ang pagpatuman sa balaod sa trapiko. Gian Navarro, CCTN News. Nagpadayon ang imbestigasyon sa kapulisan sa Lapu-Lapu sa gikatahong pagtulis ug suway nga paglugos sa usa ka babay ni adtong Lunes sa Kadlawon. Giingon nga ang driver sa gisakyan nga tricycle sa biktima maoy nitulis kaniya. Sa inisyal nga imbestigasyon sa kapulisan, mialigar nga gitulis sa usa ka tricycle driver ang biktima sa Villa Magallanes, luyo sa Grand Mall, Basak. Dugang sa biktima nga dunay armas ang suspetsado o mideklarar kini og tulis. Sa iyang kakuyaw, iyang gihatag ang 15,000 pesos na sulod sa iyang bag, cellphone, ATM o grelo sa kahadlok kakini pusilon.
Daling gipaadtuan ang maong lugar sa kapulisan apan ilang nasuta. Base sab sa kuha sa CCTV sa maong lugar nga wala magsakay og tricycle ang biktima ug nagsakay lang kini og habal-habal sukwahi sa asoy niini. Balay sa lalaking gireklamo sa silingan nga nagpabuto sa iyang armas de fuego, gironda sa mga operatiba sa CIDG sa Dakbayan sa Toledo. Nakuhaan ng subject o mga dagkong armas sama lang sa M16 rifle ug uban pa. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Gironda sa mga sakop sa Criminal Investigation and Detection Group kon CIDG ang panimay ni Ferret Joseph Baina kagabi sa Barangay Ibo, Dakbayan sa Toledo. Pinasubay kini sa search warrant nga giluwatan sa Regional Trial Court Branch 29. Matod sa CIDG nga si Baina gireklamo sa mga silingan nga kanunay kining magpabuto sa iyang M16 rifle o gubang matang sa mga dagkong armas di fuego. Apan sa dihang giserve na ang warrant, wala ang subject sa ilang panimay. Maong nakuhaan kini og Stirling 9mm submachine gun, M16 rifle ug mga balan niini. Ang maong operation kabahin sa uplan paglalansag Omega sa CIDG batok sa loose firearms. Una nang nakadawat og reklamo ang CIDG 7 labot sa giingong kanunay nga pagpasalba ni Baina sa ilang lugar maong gipaubos kini sa validation. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Bao kadto naglangkob sa ato mga balita sa Sire 47. Atangi ang lamdag ni Tatay Dodong Limchua nga musunod karon dayon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Cabalies. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sire 47. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. The gospel today is taken from the gospel of Luke 10:1-9. Today we celebrate the feast of the author of nearly a quarter of the New Testament. Luke, who not only wrote a gospel, but also wrote the Acts of the Apostles. He was the only evangelist who was moved to write a work in two parts, the life of Jesus in his gospel and the life of the early church in his Acts of the Apostles. In the first part, the main protagonist is Jesus of Nazareth. And in the second part, the main protagonist there remains Jesus of Nazareth. But now, the risen Lord is at work to the Holy Spirit. The first part of his work could be understood as the Acts of Jesus, and the second part as the Acts of the Holy Spirit. In that sense, Luke, perhaps more than any other writers in the New Testament, reminds us that the Lord who lived and worked in Galilee and Judea continues to live and work in his church, the community of believers today. Jesus, who in today's gospel reading sent out 72 others ahead of him. No, he continues to send out his followers today. Kapadayon siya sa pagpadala sa iyang mga tinunan. And as in the gospel reading, he doesn't send us out as lone ranger, but in pairs. The ministry of which he calls us is shared ministry. One in which
we give and receive from each others. The harvest remains as great today as it was in the time of Jesus. It can only be brought in by laborers who work together. Kinala maghugpong ang trabaho. The source of our working together is the Holy Spirit. Wala ay makahimo na na, kundili ang gahom sa Espiritu Santo. At the first Pentecost, according to the Acts of the Apostles, the Spirit brought together the people of their different races and languages. There were several Pentecost or coming of the Holy Spirit in Luke's story of the early church. We need to keep calling for a fresh outpouring of the Spirit upon us so that we can work together as the Lord's laborer in God's harvest. Jesus then gives the disciples instruction for this journey. He tells his disciples to pack lightly for the journey. They should not take any money, luggage, or sandals. Now ask yourself, can you imagine living on a trip without any money or credit cards? Jesus tells them they are to trust that God will provide for them. I wonder, how do the disciples reacted to Jesus' statement? Now ask yourself, pangutanay mong kaugalingon, mga kaisunan. If you were sent on a journey and you were told to take nothing with you except your clothes on your back, how would you react? Today, Jesus is standing us for to preach the good news. He gave us the same instruction that he gave to the disciples. Take nothing with you. All we are to take with us is the good news of Jesus. Mga kaisunan, ibutang na ito at upaglingon sa presensya sa Ginoo, sa mga samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Lord, here we are ready, Lord, to be sent by you, Lord. Ayaw itugot, Lord, do not allow that we will be a worldly instrument of yours. That we will follow the disciples before, like what you sent to the word to preach your word. Yes, Lord, we are ready and we are very willing, Lord, to be your workers. Allow us to be an effective instrument of yours, Lord. Send forth your Holy Spirit, Lord, to give us the wisdom and knowledge to preach your word, Lord, that this word that we'll be preaching, Lord, can penetrate to their hearts and their mind, Lord, to bring them back to you, Lord. Yes, Lord, and always shield us with your most precious blood. Do not allow us to have pride in us, but let your humility be always in us. In Jesus' name, amen and amen. Salamat sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Shalom till tomorrow.